Personal nga gibisita ni City Administrator Attorney Amalo Tumapon Monroyo atol sa pag-inspeksyon sa mga suga sa Dapitan City Plaza, kauban nila Engineer Jeffrey Lasula sa City General and Services Office ug Electrical Engineer Ray Dennis Valladares. Gipaningkamutan nga karong bulan sa Marso, mao ang pagbalik sa kuryente sa City Plaza alang sa kahapsay ug kaayuhan sa tanan. Sa opisyal nga pahayag ni Engineer Valladares, gibutyag niya ang ilang pagsusi sa mga linya sa kuryente. Kinahanglan kita thorough checking to all the lines sa atong suga para safety pagbalik ang atong publiko sa plaza. So, pinagi na kami sa City Engineering Office, electrical engineer, i-check na mo dito tanan ang linya from source hangtod sa pinakatumoy. Ug wala ba siya short circuit. So, kung sa'yo mga makita nato nga angayan pulihan, atong pulihan, tanan nga atong mahimo, atong paningkamutan nga perfect nato tanan nga wala gyud sama sa mga makurintihan ana nga mga hitabo. So, human na, kung makita na namo tanan nga okay na gid siya, makakuha na gid mi sa safety na gid siya sa publiko. Pabalik na to pasiga ang suga. So ang hawahag lang nako sa mga magsuruyay sa mga plaza, sa plaza na to, nga kung na sila bata, di lang po nila pasagdan nga magduwa-duwa ng dulo, pareha ng bullard light, maguyog-uyog na itong mga posti, ato badlungon. So ang bullard light, atong bullard light diha, na glass. So ato nang makuanan, mabuak na. Makuha na nato itong sugas ilawon, piligrosan. So, kinahanglan nato yung badlungon ang atong mga bata na magdulang sa may nana. Matod usab ni Engineer Lasula, gisiguro ang kaluwasan sa mga katawhan mao hangtod karon padayon paghihapon ang pagsusi sa mga suga aron malikayan ang panghitabo sama sa miagi. Ang buhatan sa General Services Office pinaagi sa Maintenance Division diin diya na imutang ato ang mga electricians nga nagsubay sab niini ato ang mga linya sa kuryente dili lang ka sa City Plaza kundi dili sa tibok siyudad sa Dapitan, mga public places nga ato ang imintinar naning kamot gayod apan tungod kay dili pud nato gusto nga mitabo nga ato lang dali-dalion aron lang tumahatag ug ma-address nga mabalik gayod ang ato ang suga diya sa City Plaza ato gyud kani gipaningkamutan nga safety gid kining tanan. Gisugilon usab ni Attorney Gwen Febra nga gisiguro sa lokal nga kagamhanan sa pagpanguna ni Mayor Seth Frederick Boyd Halusos ang kaluwasan sa katawhan dili lang sa City Plaza kundi sa tanang parte sa dakbayan. Base sa report sa CGSO ug City Engineering Office, more or less karong bulana mabalik na nato ang pagpasiga sa atong plaza. Ako lang balikon nga ang inspection ug audit nga gihimo sa buhatan sa City Engineering ug CGSO kay extensive ug thorough. Buot pasabot, bahalag madugay-dugay basta kay dili nato i-compromise ang quality sa atong pag-inspeksyon. Then isa pa pod, ang gi-inspect sa mga opisina is dili lang ang area dito sa mapa sa Rizal, kundi ang tibuok plaza para ma-ensure nga safe siya, then i-carry out ang maintenance o repair kung naaman gani kinahanglanon. Gipaabot ni Attorney Monroyo ang ilang kinatibuk-ang pagsalig nga panalipod sa publiko o giawhag ang katawhan nga magbinantayon ug magtinabangay alang sa kalambuan. Priority sa administration ni Mayor Bolet Halushos ang quality over speed. Buot ipasabot, dili nato dali-dalion ang pagpasiga sa plaza para lamang kay nanghangyo ang mga tawo. Hangtod dili kini tagaan og clearance sa ato ang inspection team. Kay ang priority sa atong administration ang safety sa tanang mga sumusuruyay sa plaza. Hangtod dili sila moingon nga ang tanang connections, tanang wirings, ilang personal nga na-check o gideclare nga walay problema, tanang kinahanglang salisdan, tanang kinahanglang paliton para masiguro nga dili risgo sa tanang mga tawo nga moanhi sa plaza, dili gyud nato i-on balik ang mga suga. Kay dili ta gusto nga mahitabo
ang nahitabuag sa December nga naay aksidente. Og karon adunay bag-ong suga, mga wire, circuit breakers o panel boards nga andam ng itaod sa electrical team sa labing madali nga panahon.